Te, Dong, pwede mo tana? pwede man. Unsa din nga lugar dre? Tapian. Tapian? Nagunsa man ka? Nanguha lagi ko kuan. Rami nagpasuhol na ako ba? Ano nga agramin? Nagpasuhol ka? Pila mo imong adlaw ana? Kuan. Depende sa kadaghanon. Depende sa kadaghanon. Amo ni. Mauna. Kani pila man ni? Jess ramana. Aw 10 pesos ni kadaghan. Oo. Mao? Mao pa ni mo nakuha? Oo, mao pa na. Mao ra ni imong panginabuhi. Oo, mao ra gyud. Mga grami. Pila ra man po imong makuha na tibok adlaw? Kuan na ara gyud sa 50. 50 pesos. Wala na kay lain panginabuhi. Wala na gyud. Ay wala na mao ra ni imong panginabuhi. Ako. Magpasuhol ra kay ngun ani. Para ipalit og kuan bugas. Aw taga adlaw ka magkuan ani. Oo, taga-adlaw. Nya imong adlaw 50 pesos. Imo haning anak. Oo, maana ko ang anak. Pila man kabuk imong anak? Isa ra pud ka buo. Isa ra ka buok ka man imong bana. Tuwa nang inadlaw. Aw nang inadlaw pud imong bana. Oo. Unsa may Inadlaw raman iyang trabaho ko, wala magpainadlaw, wala pud siya trabaho. wala po'y trabaho. Pero magtabang-tabang gyapon imong bana og walay pa inadlaw dili mo magrami. Oo, sahay mo, tabang siya. Ug kamo duha sa imong bana pila ra may income ninyo isulod sa isa ka adlaw? 150 ra sir. 150 ra Oo. ang iyong income? Oo. Mao? Taon wala may lain ma panginabuhi. Anto sugod mo aning kuan no? 50 pesos imong adlaw maigo na ninyo. Maigo man sir, o kay wa na may lain. Iguon na lang. Iguon ninyo 50 pesos? Makapalit naman nagkuan, isa ka kilo nga bugas. Bahalag asin-asin ra ang sudan. Bahalag asin-asin lang sudan basta manalay bugas. Malipay na lang ni sir, samot na ako ang anak, makasudan ng tinapa. Malipay lang mo makasudan mo tinapa. Grabe no. Sabitid kalisod sir ay. Ang isa ka kilo sir, igo-igoon lang gid namo sir. Usahay kung apiki gyud. Ano ang maglugaw-lugaw na lang gid ni usahay, wala gyud. Usahay wala jay kanon. Oo. Ginoo, in taon pod niya imong anak di pod mo reklamo. Mo reklamo man na siya sir nga gutom saon man unsa may ako ipakaon niya, walang-wala man gyud ni. Walang Ako na lang istoryahon niya. Mangita na lang pud ni sir. mangita na lang mo og buwan matrabahoan. Oo, matrabahoan para lang makakaon akong anak. Pila edad na imong anak? Kuan. 5 naman na siya sir. 5 anyos na. 5 anyos na. Stilan kinabuhi. Jud kaya mong kinabuhi sir. Kundi maning kamot. Pagid may makaon sir. Kay talag sarabaya ang magpainadlaw. Kung walay inadlaw, wala pa'y trabaho akong bana. Kung pa'y magpasuhol og rami, Wala gyud pod. wala pod gyud ni. Gayna pa ka nagsugod. Gain na pagid ko sir. Maura ni imong kuha. Kana sir, ikaduha naman na siya sir. Oh, ikaduha na ni nga bukag, ikaduha ni mong balik. So katong isa pila may halin atong isa ka bukag. 25 ra. 25 pesos ang halin atong isa ka bukag. Oo. Nya kani ika 50 pesos ni nimo. 50 pesos. Nya hapit naman na launa. Nagkaon na mo? Wala pa lagi sir. Wala pa? Pag makuan na sir, makaabot na dito sa tag-iya sir, ipalitan lang nga magbugas para makakaon po akong anak. Bahalag wala po kaon sir, importante akong anak bab na alay masulod sa tiyan. Bahalag wa mo'y kaon basta imong anak masudlan ng tiyan. Sakripisyo gyud. Isip sa kaginikanan. Ning ani na lang ha. Nakoy iyangyo nimo okay ra. Unsa man na sir? Pwede ka mo relax karon nga adlaw. Bariyan lang nako na imong inadlaw. Maulaw man ko sir. Ha? Maulaw man ko. Ayaw ka ulaw. Pila ra man imong inadlaw dire? 50. Bariyan ko na lang na oh. Nya, mo relax lang nga karon na nya. Pagkaon mo sa imong anak oh. Ha? Kay unsa na oras hapit na launa? Dako raman kaayo na sir. Ha? Dako raman na kaayo. Sige lang. Importante. Ha? Kaya lang. Sige ra. Para makapalit kag bugas ha, tibok kag palit og bugas. Nya palit po kag sudan. Sige dalang dawata lang. Pat kaayo sir, dako na kaayo nig tabang sa among sir, makapalit kami anig bugas ug sudan. Napadungagi pa na oh. Salamat kaayo sir. O kaniud para panudan ninyo. Ay na sir, dako naman ni kaayo tanan sir. Ha? Dako na kaayo. Para makarelax lang ka. Ha? Ay na sir ay. Sige lang dawata lang kay para makarelax ka. Nya mo palit na kag bugas inyong balay para pakanon ni imong bata ha. Palit lang po kag sudan oh. Dako naman ni kaayo. Ha? Dako naman ni kaayo. Sige ra dawatan ni kinasingkasin ko ning paghatag ha. O kinasingkasin ko na paghatag oh.
Salamat kayo, sir. Oo, nya. Wala kayo ni kuan, Ginoo na bahala sa imong balo, sir. Nara jud ta, sampit lang jud ta siya kanunay no. Taliwala sa tong kalisod sa tong kinabuhi. Isampit lang nato na siya. Ha? Kay siya raman jud nakabalo sa tanan, di ba? Indeed, sir. Nya karon, akong hangyo sa inyo ha. Relax na lang ka. Salamat kayo ani, sir. O sige ra.